I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia Kinsaka. Husto na! Basta nga nahibaw kang dili ko makadawat ni anang babayhana. O kinsa mo madawat? Si Wina nga bisag gamay wa ko'y gusto? Makagusto ra kang Wina sa umaabot. Unya, mahigog maka ko niya. Matunan ko ka nga akong kasing-kasing aron sa may ipitik niya eh. Magtuman ka gani sa imong gusto, Che. May kautang yung mahitabo nako. Ma, Wa ko magtiaw! mahimong dili ka pa kasabot sa kong karong gibati, ma. Pero kung tinuod ko ikaw inahan, ianda mo ang imong halapad gadughan aron hangpon mo ang akong kalipay. Nga na may gawas ka man sa kapilya. Naluoy ko ni Jay. Unsa? Ganiha. Muresig piso nga nabasa. Kami sunod sa iyang inahan, Carol. Bitaw day no. Luoy gyud kaay si Jay sa maong sitwasyon. Di ba kung siya gusto nga pakaawawan ka sa iyang inahan? Gusto raman unta kong maluwas ang mga tao. Nga saon, doon naman sa uban nga ipatigbabaw gyud ang ilang mga garbo. Abay ni mo, day. Bisag may kasilag sinang rising nako. Gusto kong maluwas siya. Unsa? Nakasiguro ko nga mag-uol si Jay kung usang iyang inahan nga mamahimong biktima sa gikahadlukan kong katalagman. Hisgot na sa kakatalagman, day. Dayan, sa imo nakita ba? O ba kay pizza o buwan ang nabutang? Kalendaryo ba wala? Wa lagi kyud, day. Wa kyud. Ay. Tingali, gituyo ni sa kahitasan aron. Makapangandam pa ta. Bitaw sabtay, no? Kanindot unta kun mo sabot lang unta kanako ang katawan. Salamat. Nga ako kapag naabdan, Jay. Ngano? Kuan, magpaubaran tayo ko nimo. Wina, imong gituyo nga adto ka moagi sa kapilya kauban sa mama no? No! Wa man tuyo, oy. Nagkasabot mi si Titang Manlakaw. Neighbor magkani mi? Kung nga nung giadornuhan ang kapilya. Hinoon, ako may una nagkakita nimo. Og ako'y nagpahibaw ni tita nga mitabang kag adorno. Og nakita mo ang resulta wa ba? Jay, mahimo ba? Utang buot lang. Ayaw na ko sadya eh. Ni ako tungod kay gusto ko magpatabang nimo. Unsa? May nahitabo ni mama. Gitiksan kong papa nga patangon kino ko sa terminal. Unsa may nahitabo ni mama nimo? Maura gina akong gikabalakan. Wa man sila gisulti kon nga nung paatngon ko sa terminal. Nahadlo kong giatake si mama sa kasing-kasing. Unsa? Wow! Ha! Ikaw ragyoy, daig-daig ate sa imong pagpanindot sa altar. Has big way mo daig, Miloy. Ay! Naasay mi daig, uy! Nasila ay mi daig, Fanny, uy! Kami di ay si Dayan! Ay, thank you. O sa kay award ako ini, no? Oy nga nugod tang magpaabot kag award sa imong gibuhat. He! Ay, of course. Isa lang unta ka, ikol. Hoy, igod ako, inano ko. Auntie, nakakita na ang tuwa sa taas nga dalaygon ang imong gibuhat. Hosto! O di gusto, Miloy. Naama sa Biblia nga way bayot nga pasudlos langit. Nasig mauni imong award. Nga ikaw ray bayot nga makasod sa gingharian sa langit. Saan mo mo, Miloy? Pasugo? Ay, day! Gutom na ng imo, Fanny! Ay, husto. Nakaluto na detuod ko. Nahala, sige, manihapon na ta.
aron kita mo ay muuna dinis kapilya. Hala, gigutom gidi ay ko. Ay, Karol! Ala lang Ano, hapon sa bahay, ho! Ikaw kung kasampit ako no, takos kuan, speed no. Ay, kuan bitaw, kanang kani, salamat na lang. Pero nagpaabot na ako sila sa bay. Mupauli pa day ka, day? Mupauli lang ko, day. Aron ako sab nga mada sila si Papa ug Mama sa kapilya ba. Ingon man ang ako mga manghon. Sige, sige, maayo noon, day. Nahalas ki. Sige na kamo. Dali na kamo. Kaganina raman ta din eh, na. Wa pa lagi sila mga bot. Maling sa day ako ni Budgan. Pero mamay lang text na ako. Nga mo sakya sila sa bus, gikan sa Argao. Uy. Unsa man eh? Gigotom ko sa pagpinaabot, Jay, oy. Matong, ni-order lang kong pagkaon. Wa pa makugutoma. Ay, sakti lang, what? Hindi naman yung pagkaon. Karon, Jay. Dili ka na makalikay sa kong plano. O ka ng soft drink nga imon-imon. Mao'y makapalipong nimo. Og madako na ikaw sa dakit. Nga alang lamang ka natong duha. Ako ka na gid unya, Jay. May naimbitar ko nga mo sabat sa matagabi na tong Rosario, Anastasia. Maayo noon, Kab. O daghang salamat sa imong pagpakabana, ha? Gimahal ko usab ang mga katauhan din sa atong dapit, Anastasia. Dili ko makatugot nga may lain na usab nga katalagman nga muhasi ka nato. Ay, pastilan. Kung napangandaman lang kadtong sunog, wag yun untay mga bahay nga na disgrasya. Di ba naapil man pagkasunog ang inyong bahay, Kap? Oh, hangtod sa panginyo, dili ba? O lagi, Kap? Kadiyot ha, kay sungkoon pa na ako ang uban na mga silingan. Sige, sige, Kap. O uspon ko, daghang king salamat. Ay, day! Ay, Carol! Day! Ubay-ubay na lagi ang mga tao, no? Gisultihan sila sa kapitan nga dunay rosaryo nga paghahimuon dinhi kada gabi. Kabuutan na sa kapitan, no? Siya kita imo inangunay sa pagpatambo sa mga silingan nato. Oo, day. Milakaw bitaw siya kay iya pang ingnon ang uban. Ang problema lang kung maabot ang ilang tapol. Oh, di atong pangayoon sa tuwa sa taas nga hikapon ang ilang mga kasing-kasing. Aron, kining pag-ampo nga atong himuon, mutuhop kit sa ilang kasing-kasing. Uwa palagi si Jay, day. Tingalig wa palaktas yung inahanday. Tingali, Sap. Pero kung doon na siya paruganan, bisag kinsa pa'y mupugong niya, mutambong yun siya. Ayaw lang sad pagkasada si Jay, day, uy. Aw, hinuon sa day. Tingalig, ikaw ra sa gihuna-huna ni Jay. Tingalig, mahadlok siyang pagkaawawan kasi ang inahan. Hinungdan nga, wa na lang siya mo anhi. Dali na, day. Mangandam na ta. Wa man na kini mo imnang imong soft drinks, Jay. Tubig ray ako. Ha? Oh. Ngano nakugang ka man? Uwa, uy! Ngano ko taong makugagmang ko? Kuan, nahinugon lang ko ba? Kay, human ako na bayari ang soft drinks. Kawin mo na lang sa. Ngano masa ka mangutana kung ganahan ba kong soft drinks? Tubig ray ako. Jay, please. Bisag gamay lang, God. Respetari pa na nga akong gidalit para nimo, uy. Unsa man? Moabot kang imong gipaabot? Uy, ana. Alas 7 na mas gabi eh. Nga naman di ko na alas 7 na. Doon na pa mga bot nga mga bus gikan sa south? Alas 7 ba magsugod ang Rosaris Kapilya ta? Jay? Jay, imo kong gito ba? Wala ko makadungog. Muna lang ko ni Mawin. Jay, please. Ayaw paglangkaw. Ayaw
Ganina ra kita din eh. Tingalig lang sila. Tingalig may dautan yun hitabo ni Mama. Hinungdan nga wadayan sila magkasakay. Oh, Jay, please lang. Please lang, ayaw na akong bihae. Unsa bay gipunayag lingi ni Anastasia? Oh, tingali kita na kon doon na pa ba'y manabat sa Rosary? Ubay-ubay man sa dayng nadabat no. What is? Gisong ko sila ni Kapitan. Huh. Kung wa pa day sungko wa day madabat dinis kapilya. Ay, magkikisulti man kuno ni ang Kapitan. Human sa Rosario. Aron, madasi ang mga tao sa pagsabat. Ay. Sultihan ba sa kapitan ang mga tao may tungod sa nakita ni Anastasia? Ate, dili gyud na maayo. May ano nili man maayo. Makabantay hinoon sila. Wa ka ba day makasabot, ate? Mahimong magpuno na sab sa libakang akong anak. Hoy, hinoy mantingog milay ko eh. Hinoy mantingog. Saman, wa kay salig sa atong Kapitan? Basta. Dili ko mo sugot. Salamat kaayo ha. Nga imong gisabot ang ako karong kahimtang. Nanawag ko ni Papa. Og maudi ay nga wadayon sila makasakay tungod kay may kurog sab ko na si Mama. unsa? Katake gyud si Mama, Jay. Uy na. Dili na ko makapaabot pagdugay. Wa pa gani nimo mainom ang imong soft drinks. Nga bang concern ka magkainin ng soft drinks? Ilisan na lang kasi mong gibayad sa ito pagkaon. Ayaw ay. Lain na po di mo, Jay, oy. Gilaay na magugod din, Win. Tulo na ta ka oras din, Imo pala bitawon tang giinom ang soft drinks. Unsa? Ay, oy. Ang ako ba? Kung imo pala untang gikiningawan og inom ka ng soft drinks, di jud kalaayan. Okay. Ako imnon ka ng soft drinks. Aha? Tinuod ki, Jay? Pero inig naman ako ginom. Pauli na ko, ha? Sige. Sige, Jay. Masugot na lang ko. Ano sa baginian ining soft drinks nga gusto man kaay ka nga ako ni imnon? Wa good? Okay. Sige, ako ni imnon. Pero pagkahuman, pauli din ta, ha? Sige na lang. Humanog inom, ana. Masugot na lang kung mamaulit, ha. Magdaan na lang kung lang kauban. Na lang ka na, Jay. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!